Jesus, tanang sidlakan sa adlaw, walay utlanan lungsod niya, way katapusan man usab, pagaampuan sa gayud, ug pasidunggan man usab, pagahalaran nalan niya, sama sa halad nga humong, sa katauhan nga tanan, pagadahigong gugma niya, ug igabutyag sa tanan, ang iyang ngalan nga mahal, kung asa magahari siya, may panalangin dagaya, ang dinilang bubuhian, papahulayong di kapoy, ang tanan nga gibuhat niya, sa hari magpasidungog, muawit ang manulunda. Amen ang